Mokapin sa 2,000 ka mga trabaho ang gitanyag sa Sugbo sa labing unang Philippine Tourism Job Fair. Ani ang report. Buntag pa lang nagatang na kini mga aplikante atol sa unang adlaw sa Philippine Tourism Job Fair nga gipahigayon sulod sa Trade Hall sa usa ka mall sa North Reclamation Area. Lakip sa naglinya ang 42 anyos nga si Joey Fel kinsa namasin nga makatrabaho aron makatabang siyang bana. Kamos na gyud sir. Pag sa inani nga akong edad nanikamot gyud. Pagpangandam nga gihimo aron madawat ka. Nag-answer about sa interview if ever mga questions. Sa labing unang higayon nagigalayo ng Department of Tourism, sa Department of Labor and Employment ug sa Cebu City LGU sa pagpahigayon og job fair nga konektado sa turismo. Lakip sa misalmot ang hotel industry ug ubang mga patigayon sa turismo ug simultaneous kini nga gihimo tibok nasod. Matod ni Tourism Undersecretary Attorney May Elaine Bathan nga ang pagbukas sa turismo nagsilbing agianan sa paghatag og trabaho sa katawhan. Sa Sugbo lang adunay mokapin sa 2,000 ka mga job vacancies ang gitagana. Slowly we are already trying to open ang ato ang ekonomiya. Maski pag naapatasod sa pandemic dili namang gyud ta pwede mag-urong. Kinahanglan man gyud ta mobangon, And we need to reopen the economy. This is primarily to boost the tourism industry because we have to accelerate and sustain the economic recovery. The better way to declare that we can survive amid adversity, but to bring everybody back to its feet. Sa pagbukas sa job fair, doon na nadayo hard on the spot nga pulos bagong graduate kinsa nalipay nga dili na sila mahiapil sa 5.2 nga unemployment rate sa region. Self-confidence lang nga po, sir ba? Thank you na ilang kuani na opportunity so amo na lang gi-grab sir. Since we signed a memorandum of agreement with the DOLE, we now have over 7,500 jobs up for offer in the Philippine Tourism Job Fair. Kauban si Philip Patricio o Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.